Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Humaniini miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan, nanudlo, samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. May usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, diutay ra bay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay, pandili makasulod." Mubangon ang Pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog niyo dito sa gawas. Magsugod kamo pagtuklok sa pultahan na nag-ingon, "Sir, ablihin taon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon o miinumi uban kanimo. Nanudlo ikaw sa muang lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Palayo kamo kanako, kamo mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkakot sa inyong hipon. Nakikita ninyo kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob o ang tanang mga profeta dito sa harian sa Dios. Samtang ato ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga buot gikan sa sidlakan o kasadpan, gikan sa amihanan o habagatan, nga motambong sa kanaanan dito sa harian sa Dios. Ug unya katong maulahi karon nahiuna. Daghan usab karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Giklaro ni Jesus nga ang pagsulo sa kaharian sa Dios dili automatic. Dili kini pinaagi sa association o pinaagi sa mga relasyon. Walay mubuhat ni ini alang kanato. Kinahanglan kita gyud ang mulihok. Kinahanglan kitang maningkamot. Kinahanglan kita sa mulakutay. Ana ang kamatuoran sa pag-antos. Kinahanglan natong buhaton ang usa ka butang. Kinahanglan kitang makigbisog. Kinahanglan muhimo kita dugang nga paningkamot. Ang kaluwasan bukas alang sa tanan. Gusto sa Dios nga kitang tanan gyud maluwas. Siya nagtinguha nga kitang tanan makapanunod sa langit, makasulod sa langit. Mupuyo uban kaniya didto. Apan ang pagdabit sa Dios nga ginahanglan kanato og usa ka konkreto gyud nga aksyon. Kinahanglan nga dili kita magdali. Kita kinahanglan nga mutubag dayon og buhaton ang atoang bahin. Kinahanglan nga dili kita makontento sa pagkaom lang o sa pag-inom ng kalibutana.
So may ato ang buhaton. Nagpaambit kita atong walay makaon. Ato bang tumanon ang gisugo ni Kristo kanato? Ay natong tumanon ang gisugo ni Kristo labi na sa katong nanginahanglan ug pasaylo, kaluoy ug pagsabot. Ang kaluwasan gasa sa Dios. Bukas kini sa tanan. Ug katong mudawat niini nga imbitasyon, kinahanglan andam maningkamot sa pagsulod sa sigpit nga ganghaan. Busa, kinahanglan kitang magkibisog. Kinahanglan natong buntugon ang atuang kahakog nga interest. Kinahanglan natong pildihon ang mga kamatuuran sa sala. Kinahanglan natong buntugon ang atuang negatibong mga kinaiya. Labaw pa diana, kinahanglan usbon natong atuang daotang nga bisyo, atuang daang kinabuhi. Kung kini sila mutubag ug mapasalig kanato sa atong kaluwasan. Sugilan nung kini sa usa ka na kardinal, no? Diya sa sakop sa Curia sa Santo Papa. Nasakit di siya. Nagpadala siya ang minsay sa Santo Papa. Nga yang gihangyo sa Santo Papa pag ampo alang kaniya si Pope Pius IX. O ang Santo Papa ihatag sa buotang kardinal ug espesyal nga panalangin. Gihatag dayon sa Santo Papa ang iyang apostolikanon panalangin. Kung napadala siya usa ka sulat, nagsulti sa kardinal. Girekomenda ko usab pong paniya nga moinom ka o pipila ka mga tambal. Hagit. Usa pang kinahanglan akong buhaton o ihatag alang sa akong pagtuo. Mag-ampo kita. Pagagagahong nga Diyos, mamumululuyon nga amahan. Obsahanon akong mangayo sa imong pasaylo. Lip service lang kadto. Nahuman ko, sulay-sulod ang mga pulong. Ang tanang nagpabilin nga usalang kasaad, usalang karesolusyon. Obsahanon kong mangayo sa imong grasya, tuguti ako sa magbuhat kutob sa akong mahimo. Tuguti ako sa maghatag kutob sa mahimo. Tuguti ako pagserbisyo, pagpaambit sa hingpit. Tuguti ako sa pagsunod, sa pagtuman sa imong kipangayo kanako. Bisan hangtod sa punto sa mga sakripisyo o mga pag-antos. Hangtod sa punto sa pagpasaan sa imong krus o palansang sa krus. Amen. Mary, free my mind from all rationalizations. Mulangin ang Diyos magagahong sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Selva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.